Hinagalaan o mga kahigsunan sa ngalan usab sa pagtulunan PBCN kini karon ang inyong alagad sa kanginan kini Brother Samuel Montemayor dayon nga magadapit kaninyo kanunay nining tungura sa inyong nasab nga pagpatalinghog nining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala kini ni Master Tomas Dionio Senior kinsa ang nahimong katumanan sa Espiritu Santo sa dinhi pa siya atong Ginoong Kristo sa kalibutan. O ako panginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kanyong tanan karon nga nagasunod nining tungura karon sa ingon ni anak sayon kamo diri kanamo din gamit namo ang Biblia ug uban usab sa mga basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo o padayon usab kini nga among itudlo nganha kaninyo. Ug kini nga tulmanon mga mahal namo nga makaigsunan padayon nato kini nga mabati sa maong subihan sa DYLA. Magsugod kita sa oras alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon. Ug aduna usab di ay duha kahugna ang pagpangalagad o pag-alagad dinhi sa maong subihan nga gidumala sa pagtulong ng PBCM no. Ang unang hugna magsugod sa alas 11 ngantod sa alas 12 ang takna sa kaudtuhon. Sa adlaw gyapon kana nga Domingo nga gidumala kana sa among Executive and Vice President sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa among mga kaigsunan nga mga ministro o ebanghelista sa maong pagtulunan sa PCN. O ingomon usab sa uban nga dapit kung kay nga atong programa Visayas ug Mindanao man kini mikaban ta kini sa 35 ka mga radio station no ang nasudlan niining tulmanon usab sa mga lakitong lamdag sa kinabuhi sa tuyo ug tinguha nga nahibaluan sa mga Rina nga gibarugan sa pagtulo ng PBCM nga diin na sa tulong panahon na pamatuod dinhi kapit sa katumanan sa Espiritu Santo nga natuman sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Senior. O sa pagmusta sa tanan nga mga kaigsuuna no sa sa Cagayan sa may programa sa diha gyapon sa mga programa sa istasyon sa no? Si magkana hantod sa alauna daw gyapon nga Domingo radio duha kana kahugna kung pag-alaga diha sa mga sa Power Radio sa musta usab sa tanan nga mga kaigsunan dinidapit sa Visayas area sa atong chapter president no Pilos Villa kayang kapikas kinabuhi o sa mga membro katanan diya sa branch number 25 sa ug hapon kanyang tanan diha nila ni Sister Mar Igunia brother ni Cormedis niya o nila ni Sister IB Valenzuela ug ni Janice Valenzuela. Og ingon man sa atong igsoon diha sa Konsolasyon ni Brother Luciano Panta og kayang kapikas si Sister Lucy Tingog ining haponon karon og atong chapter sa Bugo di ay mga kaigsunan sila ni Brother Junilo Bintulan diya sa San Remio kini Bugo takop sa Bugo sa mga branch mga kaigsunan diya nga tanan sa atong vice diya sa mga branch Berto Inot musta o yung mga membro diya nga tanan o yung man usab dito dapit sa Carmen Bohol sa atong chapter diya si Chapter President Lunglong Divino
ug uban sa iyang Vice President Brother Gregorio Painagan uban sa mga membro diha ni Sir Nabil na ang uban nga mga membro nga nagas ug sa Toledo City sa atong chapter president diha si Sister Vicky Dusina ug sa iyang bahay si Brother Eugene Dusina. Maayong hapon kaninyo diha mga kaigsuonan og nila ni sa Bicacon nila ni si Brother Edward Pusta og maayong pagpatalingog nimo diha brother og diha sa Alimango Katabako ni Sister Ranis Acurque yapon nga pagpatalingog diha inyo sister uban sa inyong mga membro diha tanan og ingon man sa didto sa tong division compound no sa mga kaigsuonan nato diha nga tod nimong programa maayong adlaw ug maayong hapon pina sa atong Executive and Vice President sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa mga kaigsuonan diha ug uban sa iyang kapika si Madam Gaga Eugenio hapon mga nandiya nga ug tani Brother Dinis Gonzales maayong hapon kanimo diha brad sila ni Brother Nasar Guardiana ay hapon gyapon may pagpatalingog kanimo diha brad nga na kasig patalinghog nining atong programa og inguman usab tatan nga makiisunan no lakip na atong Facebook subscriber ay gyapon nga o pagsunod ninyo tud kamo kanunay ining maong programa aron kunyana matibang-timbang ninyo ang pang mga pagtulunan kali kanamo yun matuod og tagyod ang tinuod nga nagasulti lugar sa kamatuod. Kung yung manusab sa atong igsuon dito sa United States of America no sila si Brother Nicodemus Timias kung sa mga pamilya diya Timias ang makito daw o yung manusab nila ni Sister Casey Kulihat diya gyapon sa mong kapit sa United States of America no sa mga nga tanan nila ni tunan diya nga diya sa maayong gabi sunod diya sa mao nga dapit sa United States of America ug sa tanan lang yun nga mga kaigsunan kutob sa moabot nining mao pagsibya sa TYLE. Og ang ako karon dadon nga tema no sanglit murag karon ang inyong mabati tunglo sanglit ang atong usa ka igsuon si Brother Sisio man didto sa atong main office kay naa siya usab nga importante nga mga buluhaton yang gyasi nga sa lang karon ang inyong mabati sa pagpadangat na usab kaninyong mga kamaturan nga kun pagadawaton sa tao o padawaton ninyo o kini makatud kaninyo ngadto sa kaluwasan sa atong pagpangalagad ngadto sa man. Kung kay kining tema importante kani sa among pagpamatuod god niya kami nagpamatuod base sa katumanan sa Espiritu Santo nga maoy among giwali. Pero alang sa kasayuran sa among pagpamatuod doon nami pasiha kaya nga nagpamatuod ni diha sa katumanan sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo kung asa usab kini ang katumanan nga pagalutawa niini kalakip usab ang mga tao nga nagapamatuod og nagawali niini. Tuna kini mga kasaysayan dili basta-basta mga kaigsuonan
nga basta na lang ang mga tao nagdala-dala sa Biblia, nya nagwaliwalay sila panalitan, waliwalay sila og Espiritu Santo, unya dili sila mao'y piho nga katumanan ini, wala gyapon tay makuha nga mao'y makahatod nato. Kasaysayan, di basta-basta nga kumo kay magdala-dala lang kag Biblia, bastante na ikaw nay ilhon, ikaw nay takos angay sundon tungod kay sa katarungan, naa lugar ka, nakabasa lugar ka sa Biblia, dili mo ni ana ang pagpaila sa kamatuoran mga kaigsunan mo na inyong usa sa kanang bantayan. Ano man nga sa ako nang giingon, dili ko mo nagdala-dala og Biblia ang tao kanang may katungod na siya sa pagpamatuod sa pagwali sa kun unsa man o kinsa may iyang giwali, labi na ining panahon karon og nagpamatuod man sila og galing og Espiritu Santo. Unya dili sila ang matuod nga katumanan niini sa mga tawo nga gitagna. Kay naas Biblia may kang ato kanang basahon kay sa ako nang gingon, dili sayon ang pagpangalagad lugar sa Dios. Dili sayon nga nagwali ka unya tapos makahimo ka sa pagwali gumikan kay nagdala na ka og Biblia, dili. Makahimo ka sa pagwali kung ikaw mo ang pinadala ka. Ingon sa nahisulat niya, basahon ko. Sa Roma, basahon sa Roma sa iyang kapitulo 10, versikulo 13 o 14, mga kaigsunan ingon diini sa maong makapahayag sa maong nga basahon inyo kining patalinghugan mga kaigsunan. 14 ug 15. Apan unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya wala nila tuohi. Di na pwede nga pangaliyahan nimo kay wa man kay pagtuo na. Murag giaging pangutana ba ang pagsulti lugar ni Apostol Pablo ngadto sa taga Roma gingon. Ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya matud pa sa atong gibasa nga wala gayud nila hidunggi. Nang lang gyud ay kung ikaw man naa lugar kas himtang lugar sa pagkaalagad o sa pagpangalagad sa Dios, kinanglan dili pud pwede nga magpakahilom ka og dili lugar nimo isulti ngadto sa mga tao ang imong unsa man ang kanang doktrina nga imong nasunod lugar didto may tuod lugar sa kamatuoran. Pwede mga kaigsunan nga imula nang tagu-taguan kay unsaon man nila sa pagtuo daw kaniya nga wala gayud nila hidungge di yun na matuan kung wala po'y wala gina madungge unya unsaon man pod nila sa pagkadungog kung walay magwawali kagi kinanglan pod aron madungga na aron tuhoan na kinanglan pod daa pod di ay mga magwawali nga muhimo ni ana sa pagpamatuod pero tanan ba nga magwawali? Kana ba kumo kay nagdala-dalag Biblia, kana kay kanang nagkurbata o nag-Amerikana, kana ba mo na ba ni angay basihan nga makahimo na siya sa pagwali maayong balita? Idili. Ya, padayon ta lang. Ingon sa nahisulat, pupunta naman taon man daw sa mga tao sa pagpakawali, unsaon man pagwali kun walay magwali, unsaon man kuno nila sa pagkadungog ko'y mga magwali sa 15. Ug unsaon man sa mga tao sa pagpakawali, gawas kun sila pinadala ingon sa nahisulat. Katawong bayod sa mga tiil sa mga nagawali sa maayong balik. Ug basta nga makawali ka kung dili ka pinadala di ka pwedeng magwali. Ha? Kay unsaon man kuno sa pagwali kung matud pa sa tao, gawas kung siya pinadala. Sa katulamang mga pinadala, ay pwede nga muhimo sa mga bulaton sa pagwali. Pero niya, kay mao manay basihan, mga mahal na mo nga sa kamatuoran. Pwede nga, kanang kuna lugar ka sa mga usa ka pagtulunan, labi na pagtulunan sa Dios ang imong gidala, kunya ang mga tao daghan rabang musakay, dili na to malalis ni na atong panahon karon nga napagadaghang mga tao, pagkadaghang reliyon karon.
ang nanunga sa kalibutan, ang ilarabang gipaon, ang ngalang Kristiyano. Matod pa nila, mingon na sila nga sinugo sila ni Kristo. Kunya, ana ba kung mingon silang sinugo sila ni Kristo, ang pangutana, si Kristo bagyoy, nag-appoint ni ana para mahimo kang sinugo o para mahimo kang magwali diya sa maayong balita. Ay na nga ato ka ng sabton. Kana bang pinaagi sa imong pag-appoint nga imo-imo balang nga pag kagustuhan nga naghimo ka sa mong bulaton sa pagwali? Ingon ba ni ana? Uben nag-appoint ka sa imong mga leader, sa inyong mga leader sa simbahan nga inyong gipasakaw. O banay basihan nga mahimo kang pastor, mahimo pa ka bang diakono? Kana ba ingon ni ana ba? Pasado ba na kagisgutan sa Biblia kung nagdala ka sa matuod nga pagtulunan sa Dios? Ano man? Now, sa versikulo 4 sa Hebreanon, ay matud pa sa 5, kapitulo 5, versikulo 4, gingon, ug walay tao nga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kaugalingong sa maong katungdanan. Kung dili sa Dios tinawag sila, alang niini maingon kang aaron, musta kana diyang maghimo para birka mo himo sa mong bulaton sa pagwali sa maayong balita, mga kaigsuunan. Yan himo kang pastor. Dili pwede nga ang naghimo ka niya na nakahimo ka sa pagwali sa maayong balita nga pinaagi sa na duna kay kanang giappoint ka sa imong labaw. Dili ingon niya na ang pag-ila lugar sa kamatuoran. Kung ikaw mahimo kang pastor, mahimo kang kanang ministro, dili pwede mga kaigsunan nga imo-imo lang ka ng kabubuton nga nagpahilo na ka sa imong kaigulingon sa katungdanan o labi na ang imong mga leader mo nag-appoint kanimo para mahimo kang pastor o ministro. Dili. Gawas kung matud pa kanang makahimo ka sa maong katungdanan, matud pa sa paghimo lugar, gawas kung pinadala ka sa lugar kang Aaron, kay si Aaron ang Dios mo ay nag-appoint ni ana sa maong pagka-ministro ni Aaron. Dili kay gi-appoint siya sa leader sa simbahan nga iyang gilagaran, dili. O relihiyon ba nga iyang gipasakupan, dili ingon ni ana mga. Kundi ang Dios mo ay maghimo sa maong katungdanan para nimo nga mao kaday imong himuon, mga mahal na mo nga makisuan busa. Sa akong giingon, sa gibasa nato sa Roma, makahimo ang tao sa pagpamatuod sa pagwali, gawas lamang kun siya pinadala, ingon ta na hisulat. Pero di ka pinadala, imo-imo lang ng kaugalingon nga gihimo, o imo bang ang naghimo niya na nag-appoint niya ng maong katungdanan o nag-appoint sa maong pagkatungdanan nga ministro ka o kanang pastor ka, ang imo ra pong kadagkuan sa simbahan o kanang mga leader nga nag-appoint nimo, dili pasado mga kaigsunan, kundili ang gisgutan sa Biblia, ang muhimo sa maong katungdanan, wala kay dili ka pwedeng muhimo niya, gawas lang sa Dios nga mao'y magtudlo, magpahimutang kanimo ni anang maong katungdanan kung ministro man ka o pastor man ka nining atong panon. Anang maghimo pahiluna niyan, dili kay ikaw, dili kay ang imong mga leader mo maghimo niya na. Tamo kana ang mga kanang angay nga sabton niining atong panahon karon. Busa niining among panahon karon, sa makadaghan na namo paila sa mga tao bisan diin dapit sa mga kanang mga radyo man, kanang diin nga dapit lang nga lugar sa among pagwali sa pagpamatuod, pinaagi sa maayong balita, ang among gidala nga pagwali pagpamatuod, kining balita lamang sa Espiritu Santo nga panahon, mga kiso. Na natuman ka na kining atong panahon karon nga kami ang nahimong katumanan niya na ay tagna nga among gibasehan sa Biblia para birmi naghimo nagpaila sa pagpamatuod nga kun asa usab kini
mulutaw kanang among gidala nga pagpamatuod ning panahon na karon nga among gitugan nga naa na panahonan sa Espiritu Santo nga duna poy tao gikaap kalaki pod sa pagtagna ang mga tao nga numuhimo sa maong bulaton sa pagpamatuod. Naabas Biblia mga kaigsunan nga naagyoy tagitagna sa Biblia nga dunay mga tao nga muhimo mudala niya ng maong bulaton sa pagwali o sa pagmantala sa maayong balita sa Espiritu Santo. Naa. Yaw? Basahon ta lang ang nakasulat sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12. Mo ni ang among gipaila mga kagalaan ng maigsunan ngining atong panahon karon nga naa nami nagpamatuod sa ikaltulong panahon sa Espiritu Santo. Yaw? Sa bersikulo 12 gingon, matud pa sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12. Ug kanila matud pa gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad matud pa na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita may tungod sa Espiritu Santo, mayong balita daw pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit nga mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa dunay mga tao di ay nga gitagna nga ang ilang bulaton magdala sila, magpamatod sila sa pagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo. Unya kini mga tawana di pagandoy kini sa mga malunda matud pa unya matud pa sa ato gibasa nga mga butang nga matud pa ang mga tao nga nagawali sa maayong balita sa Espiritu Santo nga pinadala daw gikan sa langit kining mga tawana nga mga butang nga nini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong niining maong mga tao nga sa ilang pagpamatuod nagawali sila sa maayong balita sa Espiritu Santo. Sa amo ni ang among gipaila nga kun asa ni natuman ni diri kanamo tud kay kami mao ang nagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo nga ang among gibalita Espiritu Santo sa katumanan nga gitug-an namo sa mga tao nga amoy among gidala sa bisan asa nga dapit sa among pagpamatuod nga matud pa nga bisan pa gani ang manulunda nangandoy sa pagsudong mo sa kasayo ba akong giingon ganiya open sa istorya nga na, ang kadtong mga pinadala lamang sa ingon sa inisuluat moy katungod sa pagpamatuod sa pagwali sa maayong balita. Sa tukma ang giisgutan sa unang Pedro 1:12 nga dunay mga tao nga nagawali sa maayong balita sa Espiritu Santo nga matud pa ang mga butang bisan pa ang mga manulunda nangandoy daw sa pagsudong ni nga nagbalita sila iya sa Espiritu Santo. Ni ana nga kanang pag-ila lugar sa kamatukan nga natuman kana sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM nga ang ngano nga natuman kana ri kanamo nga nga mga ministro sa pagtulon ng PBCM nga nagawali sa maayong balita sa Espiritu Santo. Tungod kay ang PBCM maoy nagdala sa pagpamatuod lamang sa balita sa Espiritu Santo niining atong panahon karon mga kaigsunan. Ano nga sa among pamanahon? Wala mami magdala sa balita sa amahan nga mausiyo ba? Unsa man ang mga balido nga rason nga sa among side wala naman namo kanang wala naman namo na ingon nga sentro sa among pagpamatuod kanang maong balita mahitungod sa balita ngayon ba? Unsa man ang mga rason ni ana? Niyao, mga kaigsunan. Kung sa among panahon, ining panahon na karon sa among pagmatuod, ang among gidala nga balita, mauna ang balita sa Espiritu Santo, ug ngano nga, dili yuba nga balita ang among gidala, ingon, nga maoy among dadon ngadto sa mga tao, niya ang balido nga rason. Tod kay kanang balita nga yuba, nganong wala mi mudala ni ana, tod kay dunay balido nga rason, nga ang Dios nga masiyuba, naghimo siya og bag-ong tugon nga kung unsa ka nga tugon nga bag-o nga iyang gisgutan
nga gitugon niya ngadto sa iyang mga katawan hantod nining panahona karon ang balita na nga yuba nga dili na hisgutan pa ang iyang ngalan. Mo ni hinungdan ngano nga wala mi mudala niya nang balita nga yuba tungod sa katarungan nga ang Dios nga si Yuba naghimo siya bag-ong tugon nga dili na hisgutan o di dadadun pa ang iyang ngalan nining panahon na ka. Muna nga rason mga kaigsunan nga wala mi mudala niya nang balita nga ingon nga sintro nga among dadun ngadto sa mga tao. Niyaw? Sa una, Jeremias sa iyang kapitulo 31, versikulo 31 niya. Kama na to sa 33 hangtod sa 34 aron makadagino tag oras gingo. Kaya karon ang mga adlaw maabot na nagaing yuba. Ako mga buhat ug sa kabag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Timan na nato nga ang Dios nga mao siya ba naghimo siya bag-ong tugon, nagingon siya mga buhat ako ug usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Kung unsa nga kana nga tugon nga gingon nga bag-ong tugon atong ipadayon sa pagbasa gingon sa 33 apan kini mao ang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel tatapos ni adtong adlaw mga adlaw nagaingon siya ibutang ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin ug diha sa ilang kasing-kasing kini igasulat ko ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan mo kana ang tugon nga bag-o nga gisgutan sa Dios nga masyo ba nga matud pa ngadto sa balay sa Israel nga iyang pagabuhat aton nga bagong tugon nga matud pa kun unsa kana nga tugon nga matud pa sa atong mabasa nga ibutang ko sa akong kasungguan sa ilang sulod nga mga bahin ug diha sa ilang kasing-kasing inisalat ko ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawan sa 34 ug sila katong mga katawan ng Israel mga tao ni atong nagasunod sa kasuguan sa Dios o nagaila mahitod sa Dios nga mosuba matud pa sa 34 ug sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isig katao ug ang tagsa-tagsa katao sa iyang igsuon sa pag-ingon ilhon mo si Jehova di na nagtug nga kuno sang tugon nga dili na isgutan ug dili na itudlo ang ngalan nga iba nga ilhon mo Jehova ngano man matud pa sa atong mabasa kay matud pa silang tanan na nagpaikaila kanako. Una ang rason nga katong panahon na nining panahon na karon mo inungtan sa among pagpamatuod ngano nga ang gidala namo nga balita nga mo'y among giwali ngadto sa mga tao siya bisan asa kadapit ngano nga Espiritu Santo nga among gitudlo gipanudlo ngadto sa tao wala mi magdala sa pagpanudlo ingon nga sintro ang sangalan nga pagpamatuod nga Yuba ang daton tuod kay ang balita nga Yuba dili na kana maipadiyon tuod kay ang Dios nga mosiba naghimo siya tugon nga dili na itudlo o dili na hisgutan pa ang iyang ngalan mga mahal namo ang balidong rason pero ngano man nga sa pagpamatuod namo nganong Espiritu Santo man ug wala man mi magdala usab sa pagwali sa maayong balita sa atong Ginoong Kristo unsa may mga rason kay ang wali nga yuba dili na wala na mo aton sa katarungan ang Dios nga mosyuba naghimo siyang tugon nga dili na itudlo ug dili na iyang pagahisgutan pa ang iyang ngalan no muna ang rason pasin kanang matud pa sa mga usa sa among mga kanang mga tao nga lugar muhatag og mga komentaryo diri kana nga ngano daw nga among pamatuod nganong dili Kristo kay halos mga relihiyon ron halos tanan nagadala sila sa balita sa pagmutod sa pagwali sa maayong balita sa ngano man daw nga wala naman kuno kana dada wala man kuno may magdala sa wali nga yuba nganong wa man kuno namo dada ang pamatuod sa ang wali nga Kristo o Kristiyano ni atong panahon karon. Unsa man daw kuno ang among rason ni ang rason mga higala ug mga kaigsuon. Kung ngano nga wala mi modala sa
wali nga Kristo ug wali pod nga yuba, wala kalainan pod sa panahon kang yuba. Kay naghimo ang Dios nga yuba nga dili isgutan ug dili itudlo iyang ngalan, ug ngano pod nga sa among panahon ngano tanto gyud ug wala mi modala sa pagwali sa maayong balita sa atong Ginoong Kristo. Unsa man ang balidong rason niya sa Biblia, sa panahong Kristiyano nga pagpamatud sa pagwali, may nga ato inyo kanang masabtan. Wa man gud ninyo ni masabti mga mahal na mo mga kaiso. Nagtuuman mo nga kumukay ang atong Ginoong Kristo kanang naalugar kay siya man ang sa panahon sa ikadong panahon siya man ang ila lugar sa mga tao gisunod sa mga tao. Nagtuo mo gud nga katong iyang pagbalita nga gidala sa mga tinun-an ni Kristo at mauna gyud ang mauna gyud ang kahingpitan nga pagbalita o pagwali. Nagtuo mo nga wa na gyud toy dili na to mawala pang pagwaliha. Mo nay sayop mga mahal namo. Nganong niingon kong sayop? Ako nang pribahan. Mo gani inungdan nga sa among stand, sa among panahon wala mi mo pagpamatuod sa pagpaila sa pagpamatuod sa pagwali sa maayong balita sa atong Ginoong Kristo. Ngano man tungod kay ang balita sa atong Ginoong Kristo daan na kanang gipahayag ni Apostol Pablo, gipabilin-bilin niya ngadto sa mga katawhan ni adtong panahon na pa sa ilang panahon atong balita nila sa nga gidala sa panahon sa atong Ginoong Kristo kutan to nila nga dili adto mao pa ang kahingpitan nga balita sumala sa Biblia. Kay dili man kahingpitan mawala pagkadtong maong balita pag-abot na sa hingpit nga balita mga kaigsoon. Sa unang Korinto sa iyang kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 ang basahon ko kining Biblia nga maayong balita Biblia nga hubad kini sa usa kinis ka hubad sa Katolik Bibliang Katoliko nga may imprimatur kini. Pasahon ko ang imprimatur niini sa kanang dinhi nga Biblia itawag kanig imprimatur Julio R. Cardinal Rosales, Arsobispo kini sa Sugbo, June sa June 26, 1981. Unya may nail of stat kini isa nga ni Monsignor Cesar Alcosiba matud pa Censor Deputatus. Kining ba hubad sa maong basa Biblia sa Bibliang Katoliko dinhi sa unang Korinto siyang kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 muni ang balidong rason nga among gisgutan nga among gibasihan ngano nga sa among pagpamatuod wala kami mudala sa pagpamatuod sa mensahe nga balita nga gidala sa mga apostol hantod niining panahon na karon kay matud pa din niya sa 13:9 ug 10 inyong patalingugan. Matud pa ni Pablo, wala mi nagbasa nini. Ang mga matud pa ang mga dinasig nga mga mensahe matud pa sa bersikulo 9. Kay ang atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit matud pa sa atong gibasa sa maong basahon. Duna kuno sila'y dinasig nga mga mensahe nga kaalam og dinasig nga mga mensahe dili daw hingpit. Apan kun ang hingpit moabot na kadtong dili hingpit mawala. Timan na to nga atong gibasa nga aduna sinay dinasig nga mensahe nga kaalam og dinasig nga mga mensahe matud pa nila dili hingpit. Apan kun ang hingpit daw moabot na kadtong dili hingpit mawala daw. Una nga ato kining sundan. Hain kining mensahe nga giingon nila, dinasig nga mangin mensahe nga giingon nila ni Pablo silang panahon nga dili daw hingpit. Kay dili man hingpit mawala kana. Pag ang abot na sa hingpit nga mensahe ug unsa na gipasabot niya nang maong mensahe nga gisgutan nila nga dili daw hingpit ug mawala niya atong sundan mga mahal namo nga magsun. Sa Roma sa iyang kapitulo 10 bersikulo 17 sa mao gyapon nga basahon inyo kinang patalingugan mao ni ang among balido nga rason
Ining atong panahon karon matod pa dinhi sa bersikulo 10 sa maong nakapahayag sa sa kisiti sa maong pasahon gingon ka ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. Usa kato di ang gingon nilang ay doon na sila ang mga mensahe may kaalam sina og dinasig ang mga mensahe nga matud pa nila dili hingpit. Apan kun ang hingpit daw moabot kadtong dili hingpit mawala sumala sa atong nabasa sa Biblia nya atong gisundan kun unsa ang buot gipasabot niya ng mensahe nga dili hingpit matud pa ni Apostol Pablo ibasa nato ang 10:17 gingon ang pag-apan matud pa busa ang pagtuo nagikan sa mensahe ug ang mensahe nagaabot o nagikan sa pagwali kang Kristo. Ang mensahe nga dili hingpit mao kadi katong mensahe sa pagwali sa atong Ginoong Hesukristo. Nya kay dili man hingpit kanang mensahe kanang mensahe sa pagwali sa atong Ginoong Kristo. Ang iba di ay ang tao magpabili ni ana. Kay dili gud mo apa ang kahingpitan. Mawala pagud na nga maong mensahe o pagwaliha pag-abot sa hingpit nga mensahe o pagwali nga moabot. Nya ang iba ang tao nga angay magpabili ni ana nga gitug-an na nila nga dili pa na mo ang kahingpitan nga mensahe o kanang mensahe mo unang pagwali sa balita sa atong Ginoong Hesukristo niya. Pasahon ta. Sa Roma sa Hebranon sa ang kapitulo 6 versikulo 1 giingon. Dayon kita diya sa hingkod pulunan dunay padayunan nga hingkod nga pag ug dili ta magpabilin sa unsa sa unang ang sa mensahe nga Kristo kanon. Usa ka na diyan giingon nila ni Pablo nga doon na sila'y kaalam ug dinasig nga mga mensahe nga dili hingpit ug kadto mawala kadtong mensahe nga dili hingpit pag-abot sa hingpit ang mensahe nga buot gipasabot nila o kanang mensahe nga kapagwali sa atong Ginoong Hesukristo nga kana pod nga nang mensahe kay dili man hingpit dili po na ang pabilinan kanang mensahe nga Kristohanon nga mo nang pagwali sa balita sa atong Ginoong Hesukristo. Musa munay panahon muna ang katarungan nga sa among panahon nga niya namis ikatulong panahon dapit nakatumanan sa Espiritu Santo ang among gipaila gitudlo diwali ngadto sa mga tao palita na sa maayong balita sa Espiritu Santo. May magwali magtudo sa balita kang yuba tuod kay sa atong natagad ang balita sa ngalang yuba himog tugon si yuba nga dili na hisgutan ug dili na itudlo ang napangat. Wala usab kay magdala sa wali ining sa panahon sa atong Kristo nga gidala lugar sa mga apostol kama na nila ni Apostol Pablo tungod kay mismo si Apostol Pablo nado siya nga ang ilang dala nga balita pagwali sa kay nga may ug ani nga dili pa na mao pa ang kahingpitan nga pagwali mawala pa kanang pagwaliha sa pag-abot na unya sa mensahe nga pagwali nga ambot gipasabot anang mensahe mao nang mensahe sa atong Ginoong Kristo nga gitug-an nila nga dili pa na angay ang tawo magpabilin tungod kay kana dili pa na mao ang kahingpitan nga pagbalita o pagwali mga busa ang mulutaw nga pagwali kagiingon nga matuta busa size 1 busa magpadayon kita diha sa hingkod dunay hingkod nga balita nga angay padayunan mga kaigsunan nga diha ang tao magtubo kay ang paghingkod kinanglan mamanay ang tao kinanglan muuswag diha mga mahal namo nga igsoon unay paagi lugar nga nahingkod ka kay ang tao kay matud pa kinang muhingkod ka muusbaw ka mo na hinungdan nga nakatubo kan mitubo na ang imong pagpangalagad nagtubo ba naguswag kalain nga termino sa Biblia usa muswag ang tao pinagi sa
diya sa tuluhan sa atong Ginoong Kristo kay busa magpadayon kita sa 6:1 sa busa magpadayon kita dunay padayonan diya sa hingkod nga pagtulunan ug dili ta magpabilin ang tao dili angay magpabilin sa mensahe diya sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon mo na ang dingi angay nga pabilinan mga kisunan kay ipauswag ka. Kinahanglan ang tao muuswag. Kadiyang muaswag ang tao mga malnamo nga makisunan asaman nga tuluhan ang tao mahimong muuswag. Ya. Mata na ang tugo lugar sa Biblia nga mo'y sundon sa tao, buhaton sa tao. Yaw. Kadiyang ang tao muuswag, mutubo, umuusbaw kay mo. Uswag tubo. Tao sa dihang muuspaw siya. Kay matud pa hinguman doon na may padayunan. Kay Seburanon sa isuno, busa magpadayon kita diya sa hingkod kapag tulog. Ug dili ta magpabilin, asay dili pabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Katong mensahe nga Kristohanon nga dili pabilinan, utong mensahe nga gidalas mga apostol nga gitug-an nila dili pa to mo ang kahingpitan nga mensahe o pagwali. Dili pa to angay ang tao diya kanang muus diya magpabilin. Kay dili pa man to mo ang kahingpitan. Kung dili, nang lang muusbaw ka, ang paagi sa pag-uusbaw niya, aron ka mutubo, uswag diya sa pagpanglagad nimo ngadto sa imong pagtungad sa asa lugar ang tao mahimong mutubo, muuswag. Judas ang kapitulo 1 ato ning versikulo 20 mga alnamo ang angay sundon sa tao nga mo ni paagi lugar sa nahimong mauswagon ang imong pagpangalagad. Now, sa versikulo 20 apan kamo mga hinig kinanglan managtumo diya sa inyong balahan uyamot at tinuhuan. Ha? Pagampo kamo diya sa Espiritu Santo kung sa asa di ay ang tao mahimong muusbaw, muuswag sa pagpalangalagad ngadto sa Dios aron may matud pa may makabuot siyang kaluwasan siyang alagad mga kaiso. Mahimo kanang muuswag sila, muusbaw sila pinaagi na katuluan diha sa Espiritu Santo mga kaiso. Ugo angay ang tao diha muuswag mga malnamo nga mga kaigso. No? Usa diya nasa pagka diya sa pagpalangalagad na sa tuluan sa Espiritu. Kaya matud pa mga kaigsunan, mga kaigsuon ilang sa laan uyab kinuan. Pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Kada lugar sa Espiritu Santo ang tao ipauswag, ipausbaw sa pagpangalagad mga Kristo. Ug kana kung asa o kinsa ang nagdalaon niya ni ana, kaako nang gaingon sa amo nang gingon natuman kana sa mga tao nga nagawali sa maayong balita sa Espiritu Santo nga natuman kana sa pagtulon ang PBC. Mao na ang mga tagna sa Biblia. Pero ang pagwali ang lugar, giwali sa mga PBC, sa mga tao nagawala sa maayong balita, ilang balita, Espiritu Santo man ang gipailag, gidala lugar ngadto sa mga tao. Aron ang tao diha mahimong mutubo, diha mahimong muswag sa mong tuluhan na diha sa Espiritu Santo, dili tuluhan sa balita kang yuba, kung kay kang balita ng yuba, gitugan nga dili na to pahisgutan ang ngalan ug dili pod balita sa ato Kristo kung amo ka ng mensahe sa mayong balita ito kang Kristo tuod kay deklarado ang mga apostol ni Kristo nga katong ilang dala nga balita dili padto ang kahingpitan nga balita ug mawala ang kadto busa mo hinungdan nga dunay gitudlo nga ang pag-alagad sa tao diha na sa balita sa Espiritu Santo nga mao kanay uswagan sa tao nining aton panahon karon para makadawat sila, makadangat sila diha sa matuod nga pagpangalagad sa Dios. Nga natuman sa mga tao nagawali sa mga iyong balita sa Espiritu Santo tumala sa Pedro 1:2.
Pero sa unsa gipakasama ka ng gibalita nga gidala niya ng mga tao nga nagawali sa maayong balita sa Espiritu Santo ug mulutaw ug matuman na kana asa usab kana ang paggalotawan niya ng maong balita sa Espiritu Santo mga kaigsunan. Duha na ang pangutana. Yaw, unahon ko pagbasa kung unsa ang gipakasama sa unsa gipakasama ang kanang dala nga balita niya ng mga tao nga nagdala sa maayong balita sa Espiritu Santo. Unsa ang gipakasamahan niya ng ilang balita nga gidala. Yaw, sa Proverbios siyang kapitulo 25 versikulo 25 inyo kanang patalingugan mga malnamo nga makaigsunan gingon. Matud pa dinhi ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka giuhaw nga kalag mao man ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Usa ang ilang pagbalita sa Espiritu Santo gipakasama ka nagbugnaw nga tubig nga tambal kana sa kalag nga giugaw nga kun asa usab kana mulutaw mga malnamo nga magigson mulutaw gitugan kana nga mulutaw kana sa halayong yuta ang ilang pagalotawan ni anang mga tao nga nagbalita sa balita sa Espiritu Santo mga malnamo. Pero kinsa man kana matuman kanang halayong yuta ug asa kana ug kinsa ang nahimong katumanan niya ng maong mga katawhan nga nagdala niya ng maayong balita sumala nga gipakasamag bugnaw nga tubig. Yao ato kanang basahon mo. O kanang pihuon nato kana kun kanang kinsa ang nahimong mga katumanan ni ana kay sa akong gingon mga tawo man na nga gisgutan nga nagwalay sa mga balita sa Santo nga mao kanang mga PBCM na tuman. Pero kana ba doon na ba'y mga tao nga mga gisgutan ni ana nga mao'y mudala usab ni anang maong balita sa Espiritu Santo ug asa usab kana nga pagkalayong yuta ang gisgutan niya. Sa 43 sa Isayas inyo kining patalinguhag hiugan mga mahal namo nga magsunan. 43 5 ug 6 niya. Kung asa matuman ka nang gipakasamag bugnang tubig wa ug kinsa ang katumanan niya mga ka gingon din sa 43 5 ug 6 gingon ayaw kahadlok kay ako anya uban kanimo dadon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan ug tigumon ikaw gikan sa kasadpan. Ako magaingon sa amihanan biai ug sa bagatan ayaw pagpugngi dad-a ang akong mga anak nga lalaki gikan sa layo ug ang akong mga anak nga babae gikan sa kinatumyan sayo. Agisgutan nga mga katawhan nga naa mo lugar mo ay magdala lugar sa balita sa Espiritu Santo nga gipakasama ka nagbugnaw nga tubig nga tambayl kana sa kalag nga giuhaw tapon kinsa ang mga katumanan niya mga anak nga naglalaki ug babae nga gikan sa silangan ug asa dapit nga matud pa gikan sa silangan ug tigumon usab gikan sa kasadpan unya ako magaingan sa mihan biyayo ug sa bagatan ayaw pagpugni dad-a ang akong anak nga lalaki gikan sa layo ug sa mga anak nga gikan sa kinatumyan siya. Di na mga kaliwatan di na mga anak nga lalaki ug babae nga matuman kana sa halayong silangan o sa silangan nga layo o halayong silangan ang nahimong katumanan ni anang mga kaliwatan nga ang ilang gidala nga balita sa Espiritu Santo nga gipakasama ka nagbugnaw nga tubig nga tambal sa alang sa kalag nga gagiuhaw. Pero dunay mga tao nga dili mo dawat nini mga kaigsunan tod kay matud pa nila sa atong pagpaila sa pagpanudlo ato lang kuno nang gisumpay-sumpay ang mga nakasulat sa Biblia para kuno matuman gyud ang atong gusto dili kuno tinuod nga kanang halayong silangan ang pagalutawan ni anang mga tao nga kaliwatan mga anak lalaki babae nga gitawag siya nga may dala silang balita nga matud pa gipakasamag bugnaw nga tubag ang ilang balita nga gidala nga tambal kana sa kalag nga gigaw nga kana mulutaw kana sa halayong yuta nga ang ilang gibalita gitugan nila nga balita na sa Espiritu Santo sa katumanan o ang alang sa katumanan ni anang tagna sa Biblia nga kalang 43:5 ug 6
wala kita ingon nga kita ang nagbuot-buot ni anak parang masumpay nga mabasa nato na ay silangan sa 5 na ay halayo sa 6 ato nang gitumbok nga halayong silangan o silangan nga halayo ang description sa Biblia. Tinuod bitaw na nga kanang mauna gyud ang saktong kanang hubad ni ana aron pagtug-an gyud ninyo sa tinuod nga sakto gina wala mi masayop ang mga ministro sa PBCM sa pagtug-an ni ana nga kun giingon namo nga dunay mga kaliwatan matud pagitagna nga matud pagikan sa silangan sa 5 na ay silangan nga tigumon unya gikan sa kasadpan o tigumon ikaw gikan usab sa kasadpan unya sa 6 na ay anak nga dadon unya naa sa gikan usab sa layo unya matud pa among gitug-an nga ang katumanan niya kahit silangan o silangan nga halayo o halayong silangan ang katumanan niya ng mga kaliwatan nga mga anak lalaki o babae nga matuman kana sa halayong silangan nga dunay pagadadon nga mga kaliwatan nga may dala silang balita sa Espiritu Santo. Ano pag bato sa Espiritu Santo na sa katumanan dili na balita niyuba o dili po balita nga Kristo. Kaya na may mga balidong rason nga among gipasupot yana. Pero agig paghatag og kanang ultima ora nga kanang pagtug-an nga kanang 43:5 ug 6 mao gyud na ang koneksyon sa istorya mukha kitag lain nga transisyon sa Biblia mga kaigsunan. Nga maghatag nga usa na lang ka bersikulo ang atong itugan nga halayong silangan o silangang halayo gina ang description lokasyon ni anang mga kaliwatan nga mga anak lalaki o babae nga kanang mudala sa pagbumatod sa pagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo nga gipakasama ka nagbugnaw nga tubig nga tambal kana sa kalag nga giuhaw mga kaigsunan. Sa 43:5 sa Isaias. Sa Isaiah sa James Moffat translation nga Biblia. Kingon dinhi nga matud pa sa maong hubad, from the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Tan sa halayong silangan, pagadadon ko ang imong kaliwatan ug gikan sa halayong kasabpan, pagatigumon ko ikaw po. Usa dunay silangan nga halayong silangan ug matud pa dunay pagatigumon nga mga kaliwatan, halayong silangan ang gitumbok ni ana mga kaygalaan ug mga kaigsunan. Busa ka ng 43:5 ug 6 koneksyon kana sa istorya. Usa ka ra kana nga nakasulat sa Biblia mo kana konektado kana nga dunay mga kaliwatan nga naa sa halayong silangan mulutaw nga may dala sila nga balita, ang ilang balita nga pagadadon, balita na sa Espiritu Santo nga gipakasama magbugnaw nga tubig nga tambal sa kalag nga giuhaw na kun usa asa mulutaw kanang balita layong silangan o silangan nga layo un paris halayong silangan mga malnamo. Pero asa ang dugang description ni ana nga pagkahalayong silangan ug pa dinhi sa Isaiah 24:15 kung ato ka ng pagbasahon dugang description nga katumanan ni ana kanang mulutaw kanang mga kaliwatan nga nasa halayong silangan, mga kaliwatan ng mga anak laki o babae nga mutumudala kana sa balita sa Espiritu Santo nga kasama kanang hugnaw nga tubig nga tambal sa kalag nga yun 24:15 Disi ug guys buti maayaan ninyo ihuba sa silangan bisan pangalan Yuba Israel didto sa mga pulo sa dagan. Busa dunay paghimaya didto sa mga pulo sa dagat dahil silangan nga halayo sa mga pulo sa dagat sa verse 15 ang lokasyon ana. Pero kinibang Pilipinas na naabaw sab kini pulo sa dagat tao sa Philippine Story by Gregorio Ipsaide. Ingon niya, the Philippines consists of 7,107 islands. It is the largest archipelago of group of islands. Ang Pilipinas lang kuban ka nag 7,000 og 100 city ka mga isla, sa mga pulo.
Usa kining Pilipinas mao ang palaran nga nasod nga naa sa layong silangan nga naa dinhi ang mga kaliwatan mga tao nga mga anak lalaki o babae nga nagadali sila sa pagpamatuod ang ilang gipamatudan nga wali nga gidala wali sa maayong balita sa Espiritu Santo nga gipakasama nila kanag bugnaw nga tubig nga tambal kana alang sa kalag nga giuhaw kun dawaton kana sa tao niining aton panangkaron nga dala ni ana man kan sa mga tao nga PBM. Pero kinibang Pilipinas halayong silangan ba ni mga mahal namo nga makaigsunan? Namas sa Biblia may nangato ka ng pihon alang sa kasayuran mga kaigsunan. Kining Pilipinas halayo kining silangan o paris kini ang gisgutan sa Biblia. Munay naa dinhi mao ni ang gitumbok nga kasulat sa Biblia kining Pilipinas nga mao'y palaran nga nasod sa halayong silangan naa dinhi ang mga tawhan nga gitawag mga lalaki ka nagbabae tawag ka na sa Dios tungod kay duna sila'y buluhaton nga pagmantala sa mayong balita sa Espiritu Santo nini aton panahon karon kinibang Pilipinas halayong silangan man oo sa matud pa sa A Brief History of the Philippines sinulat ni Alejandro H. Fernandez, no? Sa pahina o page 114, gingon din in Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center trade of the Far East. It was the center trade of the Far East. Matod ba? Ang Pilipinas daw, may katumanan sa matod pa sa halayong silangan. Commercial country ko na. It is the center commercial trade of the Far East ko na. The Philippines pa in the Legazpi's time Manila seems to have been the leading commercial center of trade of the Far East. It was the center trade in the Philippines daw at it was the center trade of the Far East. Tugapot na lang ni atong dila kay nagdali lagi tas oras kay hapit yung oras una nga ang Pilipinas mao ni ang palaran nga nasod nga katumanan sa halayong silangan na dinhi ang mga kaliwatan ng mga tao nga nagaladala sa maayong balita sa Espiritu Santo nga ang ilang gidala Espiritu Santo nga pagwali ngadto sa mga pero asa man sa Pilipinas kaya Pilipinas na bahin man Luzon, Visayas o Mindanao kay mao man ni ang Far East asa man dapit ang katumanan niini magsyonan asa dapit sa Pilipinas Luzon, Visayas o Mindanao man nga mahimong katumanan ni anang mga tao nga magdala lugar sila adto magsumikad ang pagpamatuod sa pagwali sa maayong balita sa Espiritu Santo sa our country sa page 5 sa kalibro kana sa our country nga sinulat kana ni Isidro Galang Tagyo og ni Laksamana matud pa din ni Mindanao daw is a land of promise. Full of wealth, full of promise, full of wealth, and he is willing to win and determined. The Mindanao is the best place to live in. Busa ang Mindanao di ay ang palaran nga nasod matud pa puno sa manggad, yuta sa saad, puno sa manggad kuno niya kanang bandiano nga nasod niya siya kunong mahimong diya sila manimuyo, magmadaugon siya, diya sa maong dapit sa Mindanao. Kay nindot ka na nga, puyan ka ng maong dapit. Usa mo ka na ang palaran nga dasod na as Pilipinas. Kung asa sa Pilipinas, ang gisgutan gitumbok ang Mindanao tungod kay walaing Mindanao nga gihimong yuta sa saad, walain nga dapit nga gihimong yuta sa saad, ang Mindanao sumala sa atong Biblia. Naadya ang mga tao katumanan nagbalita nga gidala nila balita sa Espiritu Santo nga natuman kana sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Ngano man nga kang master man nga katumanan tungod kay matud pas pinadayag 2:17 matud pa ang dunay idulog kinahanglang magpatilinghog sa sulti sa Espiritu ngadto sa mga iglesia agmang mga daugon makadawat og malang nga tinaguan og usa ka maayong bato nga puti nga sinutan sa bag-ungalan. Busa bag-ungalan,
nga gisulat diya sa batong puti nga ripurado kana sa Espiritu Santo. Nga Espiritu Santo natuman kana sa among magtutudo Divine Master Tomas Tiyo niyo Senyor. Usa ingon niya na ang mga kamatuoran, mga kaisunang gigabisihan sa mga alagad sa Dios nga natuman kana sa BBCM nga naa nagsumikad dinhi sa halayong silingan nga nagalala sa balita sa Espiritu. Usa sab akong oras ako magapanghinaot dagan usab pa og kasulti nga sugapot lang ni akong baba o pagsulti pagpaningkuha nga di ta maabtan sa oras pero ang oras dili gyud mo tugot masapnan gid tas oras mga tataman ako nini sa ngalan na lang kabalaan nga magtutudlo Divine Master Tomas Inyo ug sa ngalan usab sa among Executive and Vice President kunan si Reverend Charlie Eugenio ubos usab sa inyong alagad sa kinan kini si Brother Samuel Mintimon mingon nang ninyo antud sa sunod domingo manug sa mga oras soon o maayong hapon natong